Hi guys, it's me, Kois ArvieTormis. Naaday ko karon diri sa bukid guys, kaya doon ako akong papa because he is sick her stomach. Sick? Ring dapita guys, nagjoke ko sa iya ha, pero mo smile siya. Ang tanawar ko ng naw ni Army, peting luuda. Napay papiyong-piyong, pastilanan. Nagjoke ko ka papa, pero wala dyan ay talab. Gisakitan dyan guro kayo siya. Moto ko siyang giingnan nga mapacheck up me, pero nisugot man po siya. Moto guys, ako nalini palitog abono para siyang earth planting. Earth planting? Mga na dayon to guys. Ning agi ta diri sa banana upsi. Nawanindot kayo ang panahon guys, oh. Wow. The view. I love you. Char. Bitaw nga nung perti man kainit. Grabe naman sad. So nagpaubanday kog sigbin guys. Narang ang sigbin. Para naay mo gunit sa itong mga gipang palit unya. Naabot na ta sa dako nga heart. Nako nga kasing-kasing. Pagkataod-taod, naabot dayon ta diri ilaha Uncle Mulcher. Kay diri ra daw mo palitog abono. Bago ang tanan, i-off jud na to ni kay magawas ang ihang dugo. Mana dayon to guys, di na to kalimtan natong sa cellphone kay unsa na lang to pag-update. Char. Nari kayo yab. Nari ay. Ha? Tao ay nadiri ako mga kudigos akong paliton nga abono. Gitext na ko ka TNT. Yo. Ay. Palit ko ben kanang nga moy ammonium. Tagpilang kilo. Siyempre, pag mamalita, mangutana dyan tagpila no. Then check din ako ang isa kung unsa to kay nakalimot ko. Kalimtanon manggod kay ta guys. Untay no na lang kadali. Sigbin o sigtan siyang cellphone. Mara mag-update. So, mauna dayon to. Napalit na naman ang kailangan. Pero before naman isa ta diri ila Rose. Ila Rose Pharmacy. Kay magpalit ta og tambal ni Father Susie para sa iyang sakit sa iyang tiyan. Tagpilang isa. Oh, di ba nangutana? Ana gid basta mapalit mangutana gyud. So, mana to? The last of the list. Magpalit ta og saging kay mo na ganahan ni Father Susie ang magprito og saging nga Cordova. Uy, apelido ba na si mong mama? Ayaw pagingunan na, magara-gara man ka. Diba na actor ng tabok? Chor. So, mara rin to, hapit na tamabot. Mamili ta diri saging. Nakita na ko akong favorite guys. Arang kadagko man. Kalami po na uy. So manadayon to guys. Di na maglangay. Gibugusan na ni ate atong saging guys. Dara. So manadayon to guys. Magdidali na tagtabok kay basig maligsan niya. Tag mga dagko nga kabaw. Mana, mapatisi-tisi lagi ba? So manadayon to madali-dali taguli guys. Kay mamingwit patagpiran ha. Taon-taon nabot na dyan mi sa bukid guys. Wala na ko nag-video-video sa dalan. Ay, kay mabanggan niya ko. Di na ko mabtag araw. Di na ko kitang budak ka ni. Arang kainit, makaluya. Pag-abot na mo, tanawaran akong Father Susie. Gahi jug skull. Nagpainit-init jud siya. Ging nagakuray mamingwit. Kay I have my under controlling and everything. Pero di jud siya magpato. Hala, sige, burak. Bidaw, bili lion kung daghan na ba? Hala, ubay-ubay gyud ay. Arang kadagko sa piranha guys. Daring dapitan na magus ang sigbin nga siya sa daw. Tanaw na itong nabanikuha. Paminawa ang reaksyon sa bayot. Arang kabayot gyud. Oh, kita na sad no, lain po siya ra. Tistingan sad natukuha. Garaong gyud. Mamingwit nang ganing patisoy pagid kaayo. So diring dapita dugay kay kung nakakuha giplisod-lisod jugog tama na ni mga piranhaan ni. Koy mag-strong ro sa lumon ko ni ron. Kay lagi magapilapil ko sila langoy-langoy ba. Nawara ko ng reaksyon ni Arby. Gabayot yun. Pero mag-testing na sad ta. Kaya basta magkuha na sa di ay ta. Sa dihang ang watira man di ayang nahurot. Tangan na lang ni Papa og balik. Nakakuha na sa da guys. Yes. Mahadlok man din sa lumo ni mga piranhaan eh. Hala, sige. Sayawi. Sige. Gara gyud. Nasuko sila guys nga ako ang gibidyohan. Sumora to kinahotdan ako glaway. Sige bye, good night.